May gabi mga igsoon ko, ato na sa pagbasahon ang unang Timoteo 4, chapter 4, verse 6 hangtod 13. Maayong sulugoon ni Kristo Jesus. Kung itudlo mo kini sa mga kaigsuonan, mahimo kang maayong sulugoon ni Kristo Jesus. Makita nila nga ikaw na matuto sa mga pulong sa pagtuog sa matuod nga pagtulunan nga imong gisunod. Apan likayi ang mga hinimong sugilanon nga dili angay isigilon. Hinunua bansaya ang imong kaugalingon sa kinabuhing Diosnon. Maikapuslanan ang pagpaugnat sa lawas, apan ang espirituhanong pagpaugnat mapuslanon alang sa tanang butang, kay makahatag man kini kanato kinabuhi karon ug sa moabot. Tinuod kini nga panultihon nga angay dawaton ug tuhuan sa hingpit. Tungod niini nang limbasog ug naghago kita pag-ayo, naglaom kita sa buhing Dios nga mao ang manluluwas sa tanang tawo labi na niadtong nagtuo. Isugo ug itudlo kining mga butanga. Ayaw itugot nga tamayon ka tungod sa imong pagkabatan-on. Himua hinuon ang imong kaugalingon nga panig-ingnan sa mga magtotoo, pinaagi sa imong pagpanulti sa matasang sagugma, sa pagtuo ug sa kaputli, pakugi sa pagbasa sa kasulatan at tubangan sa kadaghanan, ingon man sa pagwali ug panudlo hangtod nga moanha ako diha. Kuan ni siya chapter 4 verse 6 hangtod 16. Gamita ang espirituhanong gasa nga nadawat mo sa dihang nanulti ang mga propeta, samtang nagpandong kanimo sa ilang kamot ang mga kadakuan simbahan, ug buhata kini nga butanga sa matinud-anon gayud aron makita sa tanan ang imong pag-uswag. Bantayi ang imong kaugalingon ingon man ang imong pagpanudlo. Buhata kini kanunay kini ining pagiha maluwas mo ang imong kaugalingon ug ang mamati kanimo. Amen. Salamat Lord sa mga pulong karong gabi-una nga kini mga pulong nga makahatag sa ato ug kadasig sa atong pagpangalagad ngadto kaniya sa atong buhi nga Dios. Dili na lang kutob mga igsuon sa atong unang Timoteo 4 sa 1 hangtod 16. Nag-ingon kini nga matudlo ta sa atong nakaalam pagwali hangtod nga mo na ako diha na kinahanglan mawali ta mga igsuon nga natay iwalihon sa mga tawo nga wala pa gid nakasamot hangtod sa iyang pagbalik. Muni nakabutang dinhi sa unang Timoteo. Ug mubuhat usab kita sa tinud-an dili nga ingon nga nagpakaroinon lang mga igsuon para kita mauswag. Dili na lang ko ito mga igsuon, may gabi sa tanan.